na imong gitakluban. Ay, Pangatog o na, bi? ay, lagi. Ito ka? Ito na. Sorry ka, onda. Yan na imong gitakluban, uy. Wala lagi, wala. Ka? Ano na? Magmahay ka. Basta. Magmahay din siya. Di lagi. Bantay, bagtawa. Kayo. Ano na, lagi na. Hindi lagi ko. Mora na. Sabi ka, uy. Magmahay ka. Magmahay man ko. Ko, magmahay. Che. Sana all. Lakaw na ko, ma. Ito na ka. Sige. Pagkuhan. Ito na. Salbahis pagka ni nga bata. Uy, ako matong itakluban diri. Mantok ka po. Ang giting bataan eh.